Patay ang mag-inahan, human natabunan ang panimalay ni ini sa midahili nga yuta sa Zamboanga City. Samtang pipila ka motorista ang natanggong human milapaw sa kalsada ang tubig baha sa makilala Cotabato. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Gikumpirma sa Zamboanga City Disaster Risk Reduction and Management Office nga duha ang patay sa pagdahili sa yuta sa Barangay Sibulaw, Zamboanga City, Martes sa gabi. Human na sinati ang kusog nga pag-ulan sa lugar. Ang mga namatay, mag-inahan nga nag-edad og 40 anyos ug 9 anyos nga anak ni ini nga babae. Matud pa, anaa sa sulod sa panimalay ang mga biktima diyang kalit nga natabunan sa midahili nga yuta ang ilang panimalay. Nadala pa sa ospital ang mga biktima apan namatay gihapon. Padayon ang assessment sa CSWDO sa posibleng apektado pa sa landslide. Girekomenda sab sa CDRRMO nga ipa-evacuate na ang mga apektadong pamilya aron malikay sa subling landslide. It appears initially the heavy rain preceded the incident. We know well that Tibola is one of those areas that were identified by MGB to be landslide and flood-prone area. Nagdala ka na, wait lang. Samtang sa makilala Cotabato, natanggong ang pipila ka motorista human gibaha ang kadalanan sa Barangay Luna Norte Martes sa hapon. Gumikan kuno sa tibuok adlaw nga pag-ulan. Usa sa mga na-stranded og kapintulo ka oras ang uploader nga si Teacher Irene Olanda Bajenting kinsa pauli ay na niadtong tungura gikan sa tunghaan. Hinuon banda 4:20 sa hapon, nakalabang lang sila human mihubas ang tubig baha. Sumala ni Teacher Irene, pirmi na kuno nilang kining kasinatian, ilabi na kung ting-ulan. Ang maong kalsada kuno dunay gamay nga culvert busa kung dunay pagbaha mula pa gayud sa maong kalsada. Hinuon mihubas ra ang maong tubig baha human sa pipila ka oras. Sumala sa pag-asa, easterlies og localized thunderstorms ang nagdala og mga pag-ulan sa Mindanao. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.